Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa manahimik mga pagari ko na sisi ako managi sa munisipyo Piagapo. Wah! Kaya ano mga pedagang siya mga aktor. Wah! Pagkili ako ng mga aktor pedagang. Wah! Kaya gusto mga aktor pedagang. Oto-oto gila ni Pina ka aktor. Wah! Yung mga pagari ko sisi ako imando sa ditero na munisipyo Piagapo. Wah! Lagi pengagaya mga pamisita ko si Aido. At kaya belarga kami Aido na beliau kami lagi sa munisipyo Piagapo. Wah, at kaya natunog namin. Wah, hindi nakatangis mo niya. Awak ay bawang niya sa tayo sa mga tiga si Manto si sa province kaya sa manyan na mapapedal. Yeah, italibo nyo lang sa kamera. Ini ya uji ako tu sa likod ako at apel ko si orak mama. Wah. Lagi na lagi mga tiga sa kuan ini suka tayo sa piyot tawid. Wah. Berkada kami si sa Piagapo ka bakalu-kalu nato nami agi tapo kiran sikon sa Piagapo kayaman ang sikon mingi pa na po ko mga hapon so kayaman nila. Wah. Kate pedal je kaya. Kataterangan, kau bami ko nung matoon sa kami makatonon. Wah, Yamasita. Si Yamasita to dyan ni Pelaban. Alhamdulillah, ketundad niya ka. Padagan sa kana. Ha? Kita ba takaw? Hapon. Nanti bunda liya muna, Chinese si mata. Awi din na ang sumapa Japan. Koto. Sisirga niya, may sumapa o mingi bangiran na mga kayamanan si... Katila niyo man si... Babungaran na Xiaoqi. Ya susog. O tiyo ana Xiaoqing na ana Xiaoqi amisi. Wah. Ito ba ito mabuagi sa Xiaoqing halo-halo. Nakati bisa na Xiaoqi si. Lupi ando nga inuit. Ano Xiaoqi halo-halo mabuya. Susog so Xiaoqi. Nagito aki mga pagari ko. Abangin niyo agi kumami siya. Barangay Mama Angkonay. Wah. Kana. Moks Bunal, yan nagka barangay Mamaan. Ay doon, siya kipa nga tuton sa mga pipay tama Mamaan. Nagita yung mga bagari ko, namudas ako, wah! Sa mana yung mga bagari ko, nagtarutulog na, kami apipay kami dari bagi bagari. Ya kana na yun, kalalagan. Wah, ganyan. Gina na, gina din drive na, di paradingin. Di penperakukot sa gila di drive. Siyempre, si serious niya nung may bed na nababuto miyara pa sa bedung na. Oh, tadi nan kukut. Basta na pengetar kanin at teger niyan tamano di makatar gede na bubukukut. Saya tanon man keton so Yamasita di nga dito no? Oh, Na ino tanon bisay kate gini mga kita yan ha. Na ino matong tanon buso Yamasita na sumambita no sa Raptor. Raptor na Raptor. Gue kiskan Japan dagi siya gini yo. Kanarubuyi. Oh ino bis mabungaran na Xiaoqi. Japanese siya kini mama. Saya kumiyag ginto ba? Siya ano kami ginto? Saya sama rawi kapni ko mga Japan no. Ano ka matonda no bugi na wana to na bagi-bagi tanuro no. Amay bed na pisulong bagi. Yan na pakurutan sa ako ano nun siya agi. Mas ngalay niya mama. Antang wala di ganyan pakalan. Miya kalala mama. Wala mama. Sita no pakasong sa Mama Ansita. Xiaoqi Mama Ansita. Ito, kamaton tanong buki agi ditero na terabini Yamasita. Mato namin po. Di ka pa mas malarang bin. Siyempre, mama tu ako, dua mama. Mama tu? Nasaka, nasasati mga Xiaoqi bu. Sasati. Ginogrante ako. Di pa lagi makasong ako si. Iya kapya bisa rin yung lugar ay piyaga po. Iya betul nila nun sa barangay Mama. Mga tayo mga pagari ko nakate. Imi man to di peluban so Yamasita nakate so teknikong bisiman to. Ilain yung mana ya pagaritan no karunya nung kilay so Yamasita. Wah. Tataya. Tatan so Yamasita. Sa mana pagilay niya nando man ay pagilay niya. Kito na naman pagilay niya kini ko Yamasita.
May langad. Katanya mga pagarigo, Jimmy ke to na gitu Yamashita di terunia gitu pagarita na Shauki. Na ya ke suaya na benda pagabaling kami. Na katanya ke mga pagarita no asisisa dia mamaang baranggayo sisa piaga po. Na katanya pugudas kami din baling kami lagi mga pagarigo ka si Shauki na dinia bukong ke to na gitu Yamashita. Nana ya guys, wayan na maling bid na yataw. Na ino kapeto kami si Bukman. Wah. Ya tong tanong isu Yamashita. Nimbo dia Chichiria. Yamashita. Chichiria ki. Late Chichiria mi akatong tanong. Bagan tanong sila no na. Ito ang mga bagari ko dakan maton so Yamashita. Na ayam yato na kan nagito Yamagita. Yamagita amya to na kan si alhamdulillah ubatan waki mga pagari ko bani waki o pinuluba ka no sa gita na gini pamasanyo matang ka kaugupan na no sumala gita no mga maranaw ayat ano mapi ay prumutan na so lagi tino kapa magugupa ki mga pagari ko wah oh Yamagita ati ni Shauki. Oh, nakita kayo mga bagari ko. Bani yung pangalipat yun. Pamasa ka na ron. Wah!